Diri ko sa Biblia, Brad Adam, kani sa Mateo 6:6 nag-ingon, apan ikaw sa magampo ka, sumulod ka sa imong lawak, ug takti ang pultahan, og magampo ka sa imong amahan nga naa sa tago, og ang imong amahan nga nagtan-aw sa tago magabalos kanimo. Akong pangutanan ni Brad Adam bagay moingon man nimo line tinuan na. Kita ko nung anong magprosesyon ko no kuta na kinahanglan ko no kung magampo ko no aralan sa kuno sa tago nya magabalos ra ko ng amahan. Na ba ni pag-ampo Brad na bisag asa lang ta maghimo sa pag-ampo Brad bisag wala sa tago palayo pati na oh. Okay, dan salamat Brother Rick, no? Gikan pa ka sa kuan, Brother Rick? Sa Bohol? Wala pa ka uli Brad. Ako pagkakuli, pareha dita. Ang laming ta diri sa kuan, no? Bueno, kinigong pagampo Brother Rick. Kuan mo ni, tuwi man gud ni, no? Duha ka dalan. Ampo ta ngadto sa Ginoo. Unya kinahanglan dili lamang kita moay mo sige istorya ngadto sa Ginoo kun dili minaw sad kita. Kang Ginoo mosulti kanato diha gyud sa atong kasing-kasing, no? Diha sa atong pagbasa sa balaang kasulatan, then God will guide us through the church, no? So everything nga atong gihimo ug atong ihalad ngadto sa Ginoo is our prayer. So dili laman, no? Dili laman ang kining mosulod ta sa kwarto sumala diha sa San Mateo kapitulo 6 nga kung kamo magampo ngadto kamo sa lawak unya taklubi o kini niyang isirado, no? Ang lawak paglahak diha nya pagampo alang sa amahan ug ang amahan na minaw kaninyo nang gitawag og kining secret prayer Brother Rick, no? Nya sa lain usab nga pamaagi katong tudlo sa atong Ginoong Hesukristo kadtong uban sa mga kaigsunan kung kamo magampo matud pa niya diha San Lucas kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto 4 sama niini ingon niini amahan namo sa ato uban sa komunidad, no? So community prayer. So dunay klase daghan mga klase ng mga pagampo uban during the time sa mga Middle Ages katong nay mga ano kining magampo didto sa mga suot sa kabukiran adto sa kalasangan mag-inusara magampo didto mga ermitanyo Brother Rick, no? So lahi pud sila pamaagi pero gidungog ba ni mga kaigsunan? Yes, kay ang makapababag sa mga pagampo sa katawhan mao man ang katong sala Brother Rick, no? Nga bisan pag mag-ermitanyo ka pero adunay nagbabag diha sa imong kasing-kasing, putol ang relasyon, tali sa tao ngadto sa Dios. Giklaro kana ni Isaias, no? Nasa Isaias kapitulo 59 bersikulo 2 ba direk nga nahilayo hinon ako kaninyo gumikan sa inyong sala. So tubalikon mga kaigsunan, bisan gani kining unsa atong pagabuhaton, kun kini atong ihalad ngadto sa Dios is a form of our prayer. Mao bitan ningon San Pablo diha sa unang Tesalonika kapitulo 5 bersikulo 13 matud pa niya pagampo kamo nga walay undang. So pray without ceasing or unceasingly. Yan sa man nato pag pray unceasingly. Pinaagi sa atong mga buhat, no? Bisan pag matug ka, unya desang pagkatug ampo ka. Ang Ginoo na nalangin kanimo, daghan kayong mga kwartahan nga dili makatug Brother Rick. Apan pinaagi sa panalangin sa Ginoo, katog ka bisag way kwarta, bisag gutom tingali. So tubalikon nga pagampo gyapon na, no? Kanang mosud ka sa kwarto nya pasabot man gud ana Brother Rick nga pagampo nimo nga kanang yung way makadisturbo nimo kay imong gilukban imong kwarto pero aduna say pagampo uban sa komunidad. Kining tanan gidungog sa Ginoo, gumikan kay ang pagampo bisag asa man because God is omnipresent, no? God is omnipresent. Nagpasabot nga bisag asa na ang Ginoo. Okay? So salamat ba dire kunya ato sa ning atimanon ning uban ani, no? Na uban dire nga naglinya